Daghan kayo ta kung mga binugay diri nga. Manok pro. Perti pamasang gagmaya. Na siya sige tiabaw diri. May sa nang tangun-unan balutoy ba. Lami ra kay balutoy. Wa hindi ko katilaw na bro. Sige sa ano ginawa. Sige tiabaw. Timingal ni Ronay moagi ron. Testing ko palit na way kwarta-kwarta. Hindi mo kano. Pero hindi masuk ko. Hindi siguro nag-iya yun. Palit na way kwarta-kwarta. Pero dipindi na saan. Hindi mo dad. Tinarong lang yun. Aw. Way, atik-atik ya. Ha! Atik ko yung nadira. May naging na yung suroy ron. Yoy. Singgit-singgit. Buwan! Buwan! Lapuran dito! Buwan! Buwan! Ini didungog din ako pag-ampo sa timing na. Oh. Ay. Nga ayun. Matay. Grabe karon pa sa kurka. Itag tao na maligya buwad nga. Di auto. Grabe sobra ka sosyal. Grabe. Ijaw sub. Lagi rin ang panahon dahil mo. May kausaban yung panahon ron. Ultimo maligya buwad di auto naman. Pero marami kong to ubot-ubot siguro na. Mas maayo. Akong gulon. Itanaw yun ako. Ikatinda ko isang buwan. Guwapo rin kay auto. Ay! Sir! Ano sa'yo bigyan mo, sir? Buwan! Buwan, boss! Idol! Oh! Ikaw mo rin ako sa idol! Ay! Ano mo kitawa? Kailan rin ka na ko? Ay! Oh, idol kay Titoy! Ay! Salamat yung tao ko. Marag hindi ko ko, sir nga. Bigyan ka buwan niya nga. Buwan rin ang auto mo. Buwan ako, ginagmay ra ba? Buwan na sa taron. Pakita ko sa mong buwan, Kip. Ako na pakyaw. Ah, kana! Murag! Ikaw rin makahurot Oh, di ba? well, siguro apilon pa ko ng auto ni mo pakyaw basta maganahan ko. Maglakaw lang sa ko na. Adi lang ni nga istorya ra. Di na kita kapalit siguro ko sa pagkilo. Kana yung Jay. Tinuod gid ay. Oh, Matay bilibas na ko nimo. Boss nga sir nga. ikaw Ang rin siya imuhang- sa buwanggang buwaran, indot ka ni klase. Mao lagi sa ato pa sir. Karon Ah, masagid ko. Oh. Ako sir, mupalit ni ko buwan nimo sir. Pero ay magikupat ka sa dali sir. Ya, may ito ko nimo kay muhar bang auto. Or bagay mo ko ang pagdili ni. Say maayo sir. Sobrahan na lang tanan. Brown na ko na tanan. Oh, kay balag ko na ni. Sige, aron ka nga makumpra gyud ko ni tanan sir. Idol ka ko nimo. Oo. Layo sa tanto sa balay. Sa may naari to. Aw. Pakiton sa tikas ako ang mansion dito ron makatuog ka nga makabayad dito mo ani. Ah, sige. Salamat kay sir. Sige. Kay idol ka ko nimo. Oh, sige tara. Kuyog ka semua. Oh, pagdag buwan. Ay sir. Sige. Ay kung mansion sir kay karon makakita kas kung mansion sir. Di gibetabo nga. Asa madapit lay doon. Doon lang gani gani. Kapit na. Uduhan na lang ka tikar nimo sir. Mansion na. Mauna. Kini sir, mao na akong mansion sir gani. Dali. Oh. Posible kayo mga gold ang bungbong na sir. Imposible dili ginit ko bayad mo ay. Ari lingkod sa sir. Lindot sa kakuan. Ay. Ano na sir niya? Awas sir. Di ba? Okay kay kong mansion sir. Mao na bungalow na ko sir. Tutong tugsok na ko gani. Oh, mo na imong mansion nga giingaw nimo na nga kuan. Maon sir. Sa tanaw mo. Murag apike man. Kana siya sir. Di may tabong maapike kay. Og apike si mong bananaw sir. Liwat na siya. Naw sir apike sa gamay. Pero mura man. Makabayad ka gas buwan ang kuwaon mo. Oh, siyempre idol nimo. Tanang pila ka tidan to imong buwan. Pa 50,000 naman to. 50,000. Pun ata tigay 50,000 sir. Pero Kana. ato nga 100,000. Pero ang Pwede. importante sir. Nani ano mo gigas ko ang mansion ron. Para nga dinay sa kamagmahay.
Unsa may gusto nimo? Kaon, inom o unsa imong na imong gusto? Usog ako bisag unsa kanang inom. Ang kana. Mo inom ko bisag unsa. Awoy, problema kay idol mga ko nimo. Oh, idol. Ah, sige. Kumpong buwan ka tan. Ah, sige. Magkuha Sige, ko sige. kilim nun. Sir, ganito sir. Sige, sige. Para nimo sir. Oh, sige. Klaro. Para nagida ako sa yung mansion. Usap to yung mansion. Liwat pa sa yung naong yung mansion na. Hey, sir! Oh! Nana! Hello, sir. Ah, nana. Kini sir, kini ako gilim nun sir. Usa man na tuba? Ikaw, dili na kumpuha sir. Mauni siya imported na royal dress sa mga bukid. O, yagikan pag ini sa gawa sa nasod. Huwag ka, wapa ka katilaw ni sir no? Wa pa dun. Aw, kani patilawan mo sir. Nakaingon di ka na. Hukdal na to akong buwan. Ako ito ihatag nimo kung mahimo. Ah, sige, atong tilawan. Oh, tilawan. Tilawan ako. Uy, kay kanang ilmo na. Oh, Usa man ni? oh, sa lami. Di matagamtam ang kalami no. Kalami ano? Lami, lami. Oh, lami. importante lagi na. Lami. So, gikan na siya sa gawa sa nasod. Pero ang problema lang atong gawa sa kay wa gyud ko hilaw. Asa lapit. Mo ni nga ako gining gitagaw-taguan. 15,000 ka tuig. Ayha pa na kung nagipagawas o wala kang Oh. amot diri. Ah, grabe. Kay karon pa sa ko nagbuong kung tinga ko nga kanang Karon pa sa kuno kainom na. nai mamaligag buhat nga di auto bago nga ako ni nang gipagawas. Di andam-andam dito ni tungod og parad no. Aron sad nga di isa kam katuo sir. Nga ako abinuang. Sige ingon ka nga mahubog ka. Tabangan di ka ginuman eh. Puro magnalipin. Imported yun, diba? Oh, imported, lamig eh, no? Lami, lami. Muha na sa sir. Ako na sad. Oh, muha na. Kini siya, sir. Basta, kuha na sira. O, mahimo, sir. Magkuha sa kupulutan niya. Lami ah. Lamig, no? Lami. Magkuha sa kupulutan sira niya. Ah, sige. Niya. Kini siya, sir. Diha na na. Ayaw sa kuha ni Laylay lang inom, sir. Lami kayo, lami. Sige, kuha sa kupulutan sira. Hinay lagi kag inom diha, sira kay ako sa tong kuha ng pulutan. Oh, sige, sige, sige. Idol. Sige, idol. Baton ti ka. Painin kayo. Di anak ng yawi. Nya si kay sisir. Ay idol ko din nahubog sa kuwang man. Gibutangan ito na ko gamay nga para pahubog. Wa si kay bawo tubig ito yan. No, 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 no. Para yun. Auto na ko. No, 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 no. Ya, hindi pwede bilhin sinilas kay auto mo din. Nanghagag. Tigil yung nanghagag na. No, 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 no. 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 Pati. Sa pangin ko padagan itong baga. No, Siga naman yung padagan. Di siguro kawat yun. Siya rin na swito. no, no. Wa baka niya hantuan niya password na nino. Ano niya password? Natin malasa. Sus, di ko makauto sa yanganin. No, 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 no. Kuya yun. Auto na ka. No, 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 no. Sayang. No, no, no. Uy! Kusa! Kanihara man kanuwa. Mauli na ka sa auto na ko eh. Sir. Ako nagkawaton. Sir! Dili, si Roy. No, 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 no. Dili, ko ni kumato si Roy eh. Ihatod, sige ka sir. Ihubog ba? No, no, no. Mulang mo sir. Ako ang nagtistingan sir kay ako kang ihatod. Sige, ugihatag ko na mo. No, no, no. Apply ko, apply maka.
No, no, no. Ah, plano kang kag imo ng kawaton. Dili.